tungod kay giputol ang tulay, mo na tulay na diha ako mag-agi. So dili ko moagi sa underpass. Niagi ang barko. Diha ta ko mag-agi mas duol. Dagat na siya. So wa ko mahimo. Moagi ko sa underpass. Day. So adi na ta sa underpass. Kita na mo sa underpass. Say naa sa underpass. Bit-bit na ko akong bike. Okay. Muna yung underpass. Choy ako ng sapatos. Sure. Magdalan pa doon langit. Puti. So kana siya bike lane. Diha pang sakinan. Ay ay. Ay kumagi. Ano nakita? Alam niyo ang tulay. So muna ang tulay. Bonjour. Dati ko suppose maagi. Mas dool. And going to university. Late na ako. Actually. Pero me. Bye bye.